Ang Ginoo akong magbalangkay, wala na'y magmagulang pagkanako. Sa lunaw sipsipanan iya kong gidalan, sa tubig nga malinaw ihupay kingkalan. Sa matarong nga dalan iya kong gipalakan, matinod anunsya sa iyang saan. Ug bisan mutabon ang landong sa kamatayon, wa ako'y kahadlukan kay anaa siya. Sa kanunay iya kong gibusog, taliwala sa akong mga kaaway. Buhong sa panalangin sa adlaw nga tanan, magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa kahangturan. Magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa kalibutan, usa kayugtong matahong ang kinabuhi, ang mga luha ug ang mga kasakit, mga salimbong lang kini padulong sa tanang kaduluman sa mga nanglabay panahon, apalhipaw nga ikaw wala pasagdi. Ang Diyos nagdapit ka nato, pasunod sa iyang kahayag. Ako ang kahayag sa kalibutan, ang musunod ka nako may kahayag sa kinabuhi ug dili na gayon magalakaw sa kangit-ngit. Sulunga ang kinabuhi mo karon, tanang kaduluman sa mga nanlabay panahon, apalhibaw nga ikaw wala pasagdi. Ang Diyos nagdapit ka nato, pagsunod sa iyang kahayag. Kahayag.
siyang piling ning kalibutan. Kamu ang kahayag sa katawhan, nag-ingon ka nato ang Ginoo. Ang syudad nga nahimot ang sabong, dili gayud mahatago. Walay magdagkot ug suga, aron lamang taguan sa gantanan. Ibutang gayud sa tungtungan, aron mudan-an sa tanan. Usa ipadan agayud ang inyong kahayag, atubangan sa mga tao, aron makita ang maayo inyong buhat. Ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung amahan. Ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung amahan. Kamu ang asin o kahayag. Halad mo kanako, lawas mo ulo. Kalawaton ko ikaw, o akong Diyos ug manunubos. Halad ko kanimo, kinabuhi mo. Alagaran ko ikaw, o hari ko ug manluluwas ko. Kinabuhi mo, kinabuhi ko. Laktun ko ang imong dalan, sundon ko ang imong sugo. Tuyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Mugna mo ang tao sa panagway mo. Buhi ka kanunay sa dughan ko, sa kasing-kasing ko. Gugma mo ang maghari ning kinabuhi sa tanang katawhan. Isangyaw ko ning kalibutan. Kinabuhi mo, kinabuhi ko. Laktun ko ang imong dalan, sundon ko ang imong sugo. Tuyan ko ang kinabuhi mo,
Ang sikinsa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo, kaysa makagayod sa usa ka tawong maalam nga nagatugod sa iyang balay sa usa ka dakong bato. Bisan sa kusog nga unos o walay hunong nga ulan, hangin na makusog magpabilin, kini nga dili maparug sa maunta, niini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tawo. Pangayon ta kini na grasya gikan niya, apan ang taong naminaw sa mga pulong sa Ginoo, o wala ipamatuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa tao nagtukod og balay sa yutang huyang, sa kusog nga ulan pag-abanla, sunog sa hangin pag-atong pagum. Pulong ni Kristo o buhat mo ang haligi sa pagtuo, ang pinikining gasya na ihatag nga sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos o walay hunong nga ulan, hangin na makusog magpabilin, kini nga dili maparog sa maunta, niini ang kalikon sa pagtuo sa kada tawo. Pangayon ta kini na gasya gikan niya, kini na gasya gikan niya. Igsuon maayong adlaw. Ang mosunod nga mga mensahe nga imong mabati gikan kini sa wali ni Joel Osteen nga akong gihubad sa pinulungang Binisaya alang sa masayon nga pagsabot. Naghisgot kini sa gahom sa pulong, ilabi na sa mga pulong nga atong malitok matag karon og unya. Nakamatikod ba mo sa inyong kaugalingon nga kun unsa gani ang imong iistorya, mausab ang imong tuuhan? Dunay uban nga pirmi lang maghisgot og negatibo sa ilang kinabuhi. Gipakaubos nila ang ilang kaugalingon pinaagi sa ilang gipangsulti. Wa sila makarealize nga gitugutan nila ang kaaway nga hinay-hinayon pagsakmit ang ilang confidence o ang pagsalig sa ilang kaugalingon. Maman gani nga kinahanglan matag higayon sa imong pagmata sa buntag, moatubang ka sa samin ug moingon, mahinungdanon kay ko. Daghan ang nahigugman ako ug dunay dakong plano ang Dios sa akong kinabuhi. Bisan asa ko paingon giubanan ug gipaboran ko sa Ginoo. Ang iyang panalangin kanunay mag-uban kanako. Tanan nga niya kanako mulambo, tanan akong buhaton mulampos ug excited nako sa akong kaugmaon. Kung sugdan nimo ang paglitok sa ingon niana nga mga pulong, dili magdugay, muuswag ka sa lain na usab nga ang sa kadaugan. Dunay gahom diha sa pulong, maunay tinuod. Ug ang higayon nga kinahanglan magmabinantayon ta sa atong isulti, mao kanang diha sa panahon nga nagkalisod ta pag-ayo, sa panahon nga ang mga butang wala musubay sa atong mga plano. Bisan kinsa pwedeng mamahimong positive ug molitok sa mga maayong butang samtang nindot pa ang panahon sa kinabuhi. Pero ang unsaon nimo pagtubag sa mga kalisod sa kinabuhi, mao ang mag-umol nimo o mao'y mo pabungkag kanimo. Unsang mga pulunga ang imong gamiton sa paglitok samtang naag ka sa tunga-tunga sa kalisod, dunay dako nga kalambigitan kung hangtod kanus ka magpuyo ni anak ang sitwasyon. Ug kung lisod ang kinabuhi, ang naandan sa tao mao ra gyud ang pag-complain o pagreklamo.
pagpanabi sa uban kung unsa kapait ang gisagubang sa iyang kinabuhi. Timan-i nga suhito kayo si Satanas sa gahom sa atong mga pulong ug buhaton niya ang tanan aron pagtulod kanimo sa kaalautan. Hatagan kaniya og daghang rason o higayon nga magamit nimo ang imong baba sa dili maayo nga katuyuan. Kung makabuhat gani ka og sayop ug magsugod pag hunahuna og negatibo, magsugod pagbagulbol ug pag-complain, nagpasabot lang kana na anaa ka sa mga kamot sa kaaway. Matag higayon kinahanglan nga bantayan nimo ang imong isulti, labi na diha sa kasamo. Ang Biblia nagsugo kanato nga ayaw gayud hatagi og higayon ang dautan. Kung magsugod na ganit ang paglitok sa mga pulong sa kapildian o kapakyasan, gihataga nato si Satanas sa legal nga autoridad sa pagdala o kapildihan o kapakyasan sa atong kinabuhi. Ug importante kaya natong masabot nga ang problema, pagsulay o kalisod, normal lang nga kabahin sa kinabuhi sa tao. Walay bag-uhay sa kalisod. Ug usa sa pinakapaborito nga bakak o lingla ni Satanas mao ang pag-ingon kanimo nga ikaw lang ang nagkalisod pag-ayo sa kinabuhi, ikaw lang ang ingon ni ana ka magul-anon karon, ikaw lang ang nakasinati og ingon ni ana nga kapakyasan sa kinabuhi, ang Ginoo wa gyud mahigugman nimo. Dahil mo santop na dahil sa imong huna-huna ang mga pagduda. O kaha mo ingon siya nimo nga gisilutan ka sa Dios kay daghan na kay kag nabuhat nga sayop mao nga gihatagan kag ingon ni ana kadaghan nga mga problema. Pero ang tinuod mao nga kitang tanan niya sa teritoryo sa kaaway. Ang Biblia nagingon nga si Satanas mao ang Dios niining kalibutana ug samtang buhi pataan ning kalibutana kinahanglan nga makigbisog ta sa atong pagtuo. Ang kalisod nga imong gisagubang karon tungod lamang kana sa pag-atake sa kaaway nga buot mosulay paghugno kanimo hangtod kabsan ka sa paglaom aron mo surrender ka ug kabsan ka sa pagtuo ug muundang sa pagduol ug pagsulod sa simbahan. Si Satanas mahigugma kayo magtanaw kanimo nga mihinay-hinay na ka pag-surrender sa imong mga damgo ug pangandoy sa kinabuhi. So aron pagsiguro nga mo surrender ka gayud sa imong mga pangandoy, hatagan kaniya og daghang mga babag. Muhatag siya kanimo og daghang mga rason para bation kag katapon sa pagpaningkamot nga makabot nimo ang imong mga gipakadamgo. Pero ang tinuod nga yawi o taming aron ang iya mga plano mosumbalik og magpahiluka pa kaniya, mao lamang ang pagtan-aw ug pag-isip sa imong mga babag, isip kahigayunan sa imong pag-uswag. Ang kalisod nga imong gisagubang karon dunay abilidad o kakayahan sa paghatod kanimo ngadto sa bag-o ug mas malambuon nga ang sa kinabuhi. Wa gipakasala sa Dios ang problema pero gigamit niya kini aron pagsukod kung unsa kadako ang imong pagtuo. Ug dili motugot ang Dios nga dunay problema nga maabot sa imong kinabuhi gawas kon duna siya Dios nun nga katuyuan niya ang problema. Buot niya nga magsilbing tulay ang mga problema nga gihatag sa kaaway kanimo aron pagpalatas kanimo ngadto sa pikas tampi sa kadaugan. Pero nagdepende sab kini sa imong kinaiya. Nagdepende kini kun unsa ang imong isulti unya sa panahon sa imong kalisod. Nahimo ba kang masuk-anon, sakoton o gimahayan ng Dios? Nagbagulbol ba ka o kanunay nga nagreklamo o nisalig ka ba kaha sa Dios? Sa Marcos 4, miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw. Sayri nga, ang Dios, dunay Dios nung katuyuan diha sa iyang mga tinun-an. Siguro kadto nga mga tinun-an, excited yun nga mukuyog bang kaniya tungod kay Dios gud siya. Excited sila nga mukuyog pagtabok aron makakita sila kun unsa kanindot ang hitsura sa lugar nga tuwa sa tabok sa lanaw nga wala pa nila sukad maadto eh. Pero matod pa diha sa Biblia, samtang naglayag na sila, usa ka makalilisa nga unos ang miabot og naghuna-huna sila nga malunod na ang ilang gisakyan nga sakayan og silang tanan mga matay. Now, balansiya ra gud pag-ayo. Naa sila sa insakto nga katuyuan sa Ginoo sa ilang kinabuhi pero giabot hinuon sila og unos. Gituman nila ang buot ipabuhat ni Jesus pero nahisugamak hinuon sila sama ni adto ka makalilisa nga katalagman. See?
Sa matag higayon nga ang Dios buot mo promote kanimo sa mas nindot nga kahimtang, makasinati sad ka og bag-ong pagsulay o kalisod sa kinabuhi. Ang kaaway dili lamang magtanga og maglingkod sa daplin ug mooyon sa Dios nga ipauswag ka nga walay pagsupak gikan kaniya. Ug kon mo decide na gani ka nga mosunod sa buot ipabuhat sa Dios diha kanimo, ayaw na ikatingala nga abton ka og daghang mga kalisod, daghang mga babag. Siguro ang mga tinun-an nagkaingon na niadto higayon na nga, nakadungog ba kita sa Ginoo? Mao ba gito ang buot ipabuhat niya kanato? Wa ba kita nalimtan sa iyang gisugo? Basin biya kon nasayop ta ni. Si Jesus mingon nga motabok ta pero ni nga mahinuon ta sa pinakalisod nga kahimtang sa atong kinabuhi. Now, angay natong hinumduman nga si Satanas kanunay gyud maningkamot sa pagpangitag paagi pagbuntog kanato kung nasayod siya nga ang Dios dunay dakong plano o dunay maayong butang nga ihatag sa atong kinabuhi. Kadaghanan nato karon pareha sa mga tinun-an nga naa nahimutang sa tunga-tunga sa unos sa kinabuhi. Nga mura ba og ang tanan sa atong palibot, ang tanan nga niya sa kalibutan supak kanato. Ang kaminyo nahisama na katiga sa bato, ang financial nga kahimtang murag nahubsa na sa paglaom nga mulambo, nagkalisod na diha sa pagpangita o pagpanarbaho ug makaingon nga, asa man ka ako nagkulang sa Ginoo? Unsa may akong nabuhat nga sayo, magingon ani man ko niya. Dayon maka-decide na dayon taba nga, mubalik na lang siguro ko sa akong agi. Mubalik na lang ko sa baybayon, mubalik na lang ko sa akong naandan nga sistema sa kinabuhi sa una. Mga higala, dili karon ang panahon sa pagsurrender. Karon ang panahon nga manukad ka ug lig-unon nimo ang imong kaugalingon pagbarog ug moingon sa kaaway nga mas determinado ka kay kaniya, mas lig-on ka kay kaniya. Ang Dios muhatag og pahalipay sa mainantuson nga tawo. Ang Dios muhatag og ganti sa maisugon nga pagtuo. Ang Dios muhatag og ganti sa mga dili kabsan sa paglaom nga kinaiya. Bisan kinsa pwede nga muundang sa paglahutay, bisan kinsa pwede magpakanegatibo, pero ang Dios nagtan-aw sa mga tao nga andam mutahan sa ilang kaugalingon para sa ilang mga plano ug pangandoy sa kinabuhi ug andam nga modasdas bahalag unsa pa ang mobabag sa ilang dalan. Ayaw binataa ang Dios. Undangin na ang pagreklamo ug pag-ingon nga, Ginoo nganong ako pa man? Nganong ako pa man ang nasugumak sa ingon ani nga mga problema? Hibal-i nga ang Dios buot mo pauswag kanimo. Ang panultihon 24:10 nagkanayon nga, kung maluya ka sa panahon sa kalisdanan, buot ipasabot nga luya ka gayud sa imong kinabuhi. Mga igsoon, if we'd never had any tests, we'd never had any testimonies. Ang buot na kong ipasabot mao nga, kung dili kita makadawat sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, wa sabtay mamahimo mga testimonya. Kung wa tay mga dagkong pakigsangka o pakigbisog sa kinabuhi, wa sabtay matawag og dagkong mga kadaugan. Ang rason nga kusganong nakigbatok nimo ang kaaway mao nga, tungod kay nasayod siya nga ang Dios buot mo dala kanimo ngadto sa bag-o na usab nga level o ang sa kadaugan. Buhata ang angay, pabilin nga lig-on ug pakigbisog alang sa imong pagtuo. Ang Dios dunay dakong plano sa matag usa kanato. Pero ang katumanan sa maong plano moabot lang kon kita mo pailob, mulahutay ug musugakod gayon. Matud pa ni San Pablo sa 1 Corinto 16:9, dunay dakong kahigayonan dinhi alang sa mapuslanong buhat bisan pa man sa daghang mga kaaway. Matnguni nga, kung dunay dakong kahigayonan, dunay nagbabag nga dakong kalisdanan. Ug kung dunay dakong kalisdanan, luyo niini dunay dakong kahigayonan. Ug kung anaa ka karon sa unos sa kinabuhi, kinahanglan magmatngon ka sa imong isulti ug ayaw tuguti nga dunay negatibo o makadaot nga pulong nga mugula sa imong bakba.
Matod pa sa panultihon 18:21, ang imong isulti makaluwas o makalaglag sa imong kinabuhi. Busa kinahanglan nga andam ka sa pagdawat sa matag bunga niini. Nagmugna ka og usa ka kalibutan pinaagi sa imong pulong ug kinahanglan puy-an nimo kini. Ayaw paghisgot sa problema. Hisguti hinuon ang sulbad niini. Ang Biblia nagtudlo kanato nga magpakasama kita sa Dios. Ug paunsa ba gisulbad sa Dios ang problema? Giunsa ba niya pagdala ang mga kalisod? Diha sa Henesis 1, naghisgot kini kung giunsa sa Dios paghimo ang langit ug ang yuta. Pero ang bersikulo 2 nagingon, ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit. Unsa gibuhat sa Dios samtang nagatubang siya sa maong sitwasyon nga hawang, walay hitsura ug puro kangitngit. Ug ang bersikulo 3 nagingon, ug ang Dios miingon, mutungha ang kahayag. Sa kasayon gibungat lang sa Dios ang solusyon. Gimanduan sa Dios ang kahayag nga moabot. Wa maghisgot ang Dios kon unsa ka maot ang kangitngit. Wa siya maingon nga di gyud ko maghimpos ani nga sitwasyon. Mabuang ko ani nga kangitngit. David ali din Michael, tanawa ra gud ni nga kangitngit. Ang Dios wala mo puyo diha sa problema. Wa niya hisguti ang problema o gipanabi sa uban. Wa siya magbagulbol o magreklamo kung unsaon pagpuyo diha sa kangitngit. Gibungat lang niya ang solusyon, gimanduan ang kahayag nga moabot, ug miabot ang maong kahayag nga molatas 196 miles per second. Higala, kung buot ka nga mausab ang tanang butang, buhata ang sama sa gibuhat sa Dios. Ugaling dunay luna sa imong kinabuhi karon nga hawang, ngit-ngit, ug walay hitsura, puno sa kalibog. Ang pinakamaot nga butang nga imong mahimo mao ang paghisgot mahitungod niya na. Kung paunsa nimo gidayeg ang imong problema, kapila nimo kini balik-balik ka paghisgot, mas mudako pa hinuon kini ug mas mag-antos ka hinuon ini sulod sa mas taas nga panahon. Ayaw paghisgot sa problema. Hisguti ang solusyon. Ayaw tungluha ang kangitngit sa imong kinabuhi, manduhi hinuon ang kahayag nga modan-a. Si Jesus miingon sa Marcos 23, bisan kinsa ang moingon sa usa ka bungtod nga maalsa ka o mabalhin ngadto sa dagat ug dili magduha-duha sulod sa iyang kasing-kasing ug nagtuo nga mahimo ang iyang gisulti, matuman gayud kini. Sugdi ang pagpakig-istorya sa inyong mga nagbungtod na nga mga problema. Sugdi ang pagpakig-istorya sa inyong mga nagkadaiyang babag sa kinabuhi. Ang uban kanato kanunay nga nagampo mahitungod sa usa ka sitwasyon. Maayo ka na. Adunay panahon sa pagampo apan aduna po'y panahon sa pagsulti. Dili paigo ang pagampo lamang. Kinahanglan nga masayod sab kita unsaon pagpakigsulti sa atong mga negatibo nga sitwasyon. Ang Biblia nag-ingon, let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the oppressed o ang mga gibugatan mo ingon nga I am free. Let the sick say I am healed. Sugdan nato pagtawag ang mga panalangin para sa atong kinabuhi. Gamito nato ang atong baba sa pagtawag sa solusyon sama sa gibuhat sa Dios sa pagtawag niya sa kahayag. Sa diyang nagtindog si Jesus sa lubnganan ni Lazaro, miluhod siya og nagampo. Pero sayod ba mo nga, kadtong pag-ampo lamang wa makapabangon ni Lazaro gikan sa iyang lubnganan. Doon na pailain nga gibuhat si Jesus. Mitindog siya ug sa kusog nga tingog bisinggit sa pagingon, Lazaro, gula nga ri. Sa iyang pagsulti niini, migula si Lazaro sa lubnganan bisan kun patay na siya sulod sa 4 ka adlaw. Sama ni ana, kinahanglan ka usab nga makig-istorya sa imong patay na nga mga damgo ug pangandoy sa kinabuhi. Kinahanglan ka nga makig-istorya sa kangiog karon sa imong kinabuhi. Ang pag-ampo ug ang paglitok sa mga pulong nga positibo mao ang labing maayong puhunan sa kinabuhi sa tao.
Ipadayag nato ang atong mga panginahalan ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi sa pag-ampo. Og diha sa Biblia gitudloan kita nga gamiton nato ang atong bakba sa paglitok og mga pulong sa kadaugan. Pero kadaghanan sa nahitabo, gikontra nato ang atong pag-ampo pinaagi sa atong mga gipang istorya. Mubangon kay ni kabuntag ug mag-ampo balig 10 minutos para sa imong anak nga mabuutan og magtinarong na unta diha sa iyang pag-eskwela. Pero pagkatiud-tiud mo adto ka sa balay sa imong silingan ug maghisgot unsa kaligoy, unsa kasipat, unsa kabuluyagon ng imong anak. Ngawa siya nakatunan sa eskwelahan kundi puro lamang kabuang nga ambot unsa ka sulod sa iyang utok. Mas maayo na lang siguro nga paundangon na lang sa pagpa-eskwela. Kung magsugod na gani ka pag-istorya og sama ni ana, nagsugod ka usab pagkansila sa imong giampo. Daghang higayon nga matingala ta ngano ka wa mamutubag ang Dios sa atong giampo o sa atong mga pag-ampo. Susiha kuno, human sa imong pag-ampo unsa mga pulonga ang imong gigamit sa pagpakigsulti sa uban ug bisan gani sa pagpakigsulti nimo sa imong kaugalingon. Naghisgot baka sa solusyon? Human ka nga nag-ampo o naghisgot ka hinuon balik sa imong baguhay pa lamang giampo nga problema? Ang pinakadako natong sayop mao ang pagmix o pagsagol nato sa positibo ug negatibo. Angay natong hinumduman nga ang rule sa mathematics nga a negative always cancels out the positive. Ang negatibo mao ang tigkansela sa positibo. Now, mag-ampo kag balig usa ka oras dahil magtabi kag bisan balig 5 minutos lang paghisgot sa imong mga pagduda o kakulang sa pagsalig. Gisayang lang nimo ang tanan nimong giampo. Nakamatikod ba mo sa Old Testament sa sugilanon sa kinabuhi ni Daniel? Sa higayon nga siya nag-ampo, ang Dios nag-release dayon sa iyang anghel nga nagdala sa tubag sa maong pag-ampo. Pero ang maong anghel kinahanglan pa nga makigsangka sa mga kaaway nga buot mo babag sa iyang dalan samtang maghatod kang Daniel sa tubag sa iyang giampo, sa giampo ni Daniel. Ug tungod ni ana, nikabat pa og 21 ka adlaw ang pagpakigsangka sa maong anghel aya siya hingpit nga miabot ngadto kang Daniel. Daghang higayon nga mag-ampo ta uban sa pagsalig subay sa pulong sa Dios. Nagtuo ta nga sama sa text message madawat dayon nato ang atong giampo o ang tubag sa atong giampo. Ug ang Dios sama sa iyang gihimo para kay Daniel, automatic mo release po dayon sa iyang anghel aron paghatod sa tubag sa atong pagampo. Pero paglabay sa mga adlaw, tungod lagi kay wa tay nakitang dinalian nga resulta o kausaban, wa tay nakitang dinalian nga tubag gikan sa Ginoo, gitugutan na dayon nato nga magsugod kaluya ang atong pagsalig sa Dios. Magsugod na dayon ta pag-complain. Magbagulbol ug maingon nga, ambot lang, wa man ko nakitang kausaban. Wa ko masayod ko naminaw ba nako ang Ginoo? Wa ko masayod kon makalingkawas ba ko ani nga kalisod? Wa ko masayod kon do na pa ba'y paagi sa kasulbaran aning problema ha? Sa dihang magsugod ta paghisgot ug ingon ana ka negatibo nga mga pulong, tawgon sa Ginoo ang iyang anghel bisan kun hapit na unta kini moabot kanimo og ingnon, kadyot lang, balik ko na dinhi. Nausob na ang iyang hunahuna, nawad-an na siya pagsalig nako, wa na siya mutuo nga kaya nako ang pagtabang kaniya. Pamati aragod unsa iyang gibagulbol. Igsuon, daghang higayon nga gisayangan nato ang daghang maayong butang nga buot ihatag sa Dios kanato pinaagi sa atong pagmix sa negative o positive. Kung nagtuo ka sa Dios nga makahatag kanimo sa imong gikinahanglan, isipa nga ang anghel nagpadulong na nimo ug nagdala sa tubag sa imong gipangayo. Ayawad ang paglaom, ayawad ang imong pagsalig, ayaw kaluya ug ayaw pagsurrender. Quit talking to God about how big your mountains are and start talking to your mountains about how big your God is. Ang buot na akong ipasabot mao nga undangi ang pagsumbong sa Dios mahitungod sa kung unsa kadagko ang imong mga problema. Hinunua,
Sugdi hinuon ang pagpakikistorya sa imong mga problema mahitungod sa kun unsa kadako ug kagamhanan ang imong Dios. Huna-huna, unsa kanindot ang gibuhat ni David samtang nakigsangka siya ni Goliath? Wa siya nagbagulbol, wa siya nagreklamo nga, Lord, ngano man nga sa akong kabatanon gitagaan man ko nimo gingon ani kadako nga problema. Wa siya nagpagapo sa kamaturan nga katuluon pa siya kabahin ikumpara sa gidakon sa higanting si Goliath. Wa siya magpagapo sa kamaturan nga si Goliath o sa kasundalo nga hanas banggiitan o gikahadlukan sa tanan samtang siya usa lamang ka magbalantay sa karnero. Wa siya nag-focus sa imposible nga mahitabo sa iyang atubangan kundi nag-focus hinuon siya sa posibilidad nga pwede ikahatag sa Dios diha kaniya. Sa pagkakita ni Goliath kung unsa kabatanon ug gamay si David, misugod siya pagkatawa og mingon nga, "Iro bagod ko nga kinahanglan lang hadlokon og bunal." Pero gitutukan siya ni David og gitubag, "Miduol ka kanako dala ang espada ug bangkaw, apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan." Pamatia ang iyang mga pulong sa pagsalig. Pamatia ang mga pulong nga iyang gilitok. Maingon siya, "Niining adlaw itugyan ka kanako sa Ginoo og patyon ko ikaw ug ipakaon ang imong unod sa kalanggaman." Ingon ni adto ka masaligon nga mga pulong ang kinahanglan sab nimo ibungat sa panahon nga makigsangka ka sa imong mga problema. Kung nag-atubang kag daghang mga kalisod sa imong dalan, ipadayag ang imong pagtuo sa pag-ingon, mas gamhanan siya nga niya kanako kaysa kaniya nga niya sa kalibutan. Undangin na ang pagreklamo mahitungod sa imong kakabos o kawadon, ug sugdi ang paghupot sa pagsalig ug paglitok nga ang Dios mao'y maghatag sa akong mga gikinahanglan ug kadagaya. Igsuon, dunay milagro diha sa imong dila. If you want to change your world, you've got to start by changing your words. Kung buot ka nga dunay kausaban sa imong kalibutan, sugdi kini diha mismo sa imong mga pulong. Ang mga pulong lamang sa pagsalig ug kadaugan mao'y gamita sa pagpuyo sa imong kinabuhi, ug ang Dios maghatag kanimo labaw pa sa imong gikinahanglan ug magpuyo kang madaugon sa kinabuhi kay kini angay man kanimo. Ang sikin sa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo, kaysa makagayod sa usa ka tawong maalam nga nagatugod sa iyang balay sa usa ka dakong bato. Bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin na makusog magpabilin, kini nga dili maparug sa maunta niini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tawo. Pangayon ta kini na grasya gikan apan ang taong naminaw sa mga pulong sa Ginoo, o wala ipamatuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa taong nagtukod o balay sa yutang buyang, sa kusog nga ulan pag-abanla, sunog sa hangin pag-atumpagong. Pulong ni Kristo o buhat mo ang haligi sa pagtuo, ang pinikining gasya na ihatag nga sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos
na mapuso magpabilin kini nga dili mapanong sa maunda ni ini ang kalikon sa pagtuo sa kada tawo.